nagkadako na gyud ni ang akong negosyo. Daghanay mudayo para magpawashing lang sa ilahang motor. Na ay taga Negros, taga Antique, na ay taga Cebu, ug naapoy taga Bohol. Hinay-hinay lang gud ta guys, hangtod nga ang tibuok Pilipinas sa ako na magpawasing. Daghan ang muangay sa akong washing nga negosyo kay barato lang maningil ug pulido ang serbisyo. Nagmay og kita pero kanunay sama ba sa estratehiya sa mga negosyante nga Chinese. Nagkadaiya lang motor ang magpawashing sa akong pwesto guys. Adunay XRM Honda, adunay Inmax Yamaha, Duke KTM, ug aduna sa TMX Honda. Ang akong mga customer guys, kadaghanan mga tikalon pero buutan o masinagtanon. Maski mubundak ang ulan, magpawashing gihapon sila sa ilahang mga motor kay giganahan gid sila sa akong maayo nga serbisyo. Kung aduna mo'y higayon guys, bisitahan ni akong pwesto ug pawashing na mo.